Bisan sa kakapoy sa trabaho, di yun na to makalimtan ang pagwali sa maayong balita. Kay nang hagit man atong kauban, nga dunay Bible studyhan, adto ta. Mao man puni ang akong full-time nga trabaho kaniadto. So nalab na gyud nako ang pagministry. Unya kay dili lang kana ang rason. Nag-ingon gyud ang balaan nga kasulatan sa 2 Timoteo 4 bersikulo 2, iwali ang maayong balita, may kahigayunan ka man o wala. So mao ni siya nanata diri sa panimalay sa Udukya family, uban nato ni si Brother Toto Alas Jr. ug si Brother Biasong ang atong liman diri sa Rosario Heights, Iligan City. Unya nalipay pug kay mi tungod kay malipayon pug kini nga maong pamilya sa pagdawat sa kamatuoran, sa pagpaminaw sa kamatuoran, pinasikad gayud sa balaan nga kasulatan. So diring dapita nangantata alang sa opening song kay dala naman po ni worship sa mga newly baptized. Jesus lamang sa lingid, siya laumi. Og diring dapita, nag-ingon ang akong kauban nga ako daw ang musaysay sa maong tupiko. Og ang tupiko ni ining taknaa, mahitungod sa balaod sa Dios og mahitungod sa adlaw nga igpapahulay. Unsa magyud ka importante ang adlaw nga igpapahulay? Unsa pod ka importante ang balaod sa Dios? Og nasayod man kita nga ang adlaw igpapahulay nabilong kana siya sa balaod sa Dios diha sa napulo ka sugo. Unya sa ikaupat nga sugo sa napulo ka sugo nag-ingon hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay og ilhag kini nga balaan. Sulod sa unom ka adlaw magtrabaho kamo, apan sa adlaw nga ikapito mao'y usa ka adlaw nga igpapahulay. So mao kana siya ang akong gisaysay kanila nga ang adlaw nga igpapahulay usa ka adlaw nga igpapahulay nga mao ang adlaw nga ikapito. Ug ang adlaw nga ikapito walay lain mao gid kana ang adlaw nga Sabado karon nga panahona, no? So bisan pa sa kalendar, bisan pa sa diksyonaryo, adlaw nga ikapito mao gyud ang Sabado. Sa mga karaan nga mga Bible nagpamatuod nga ang Exodo 20 verse 8 nga mao ang napulo ka sugo, naghisgot diha mahitungod sa adlaw nga Sabado. Og sa mga Spanish Bible, adlaw nga Sabado gihapon. So niining takna malipayon kita tungod kay nakasaysay kita niini. Nag-ingon usab ang atong Ginoo sa John 14 verse 15, if you love me, keep my commandments. So kung nahigugma ta sa atong Ginoo, atong tumanon ang iyang mga sugo. So pag abot sa bag-ong tugon, kining kasuguan nga mao ang napulo kasugo nga gisulat mismo sa Dios. Ang Dios mismo mao'y gasulat niini, wala gayud kini gibungkag pag abot sa bag-ong tugon. Daghan tag mga teksto ni ana. So hinaot masabtan pud ninyo ni kini nga maong mga mensahe kay bililhon kay ni karon. Kay karon nga panahona ang mensahe nila wala na ang napulo kasugo, wala na ang adlong ipapahulay kay iya na sa mga Hudiyo, pero dili panahon sa mga Kristiyano diha sa balaan nga kasulatan gatuman gihapon sila mahitungod sa adlaw nga ipapahulay. Lucas 4:16, si Kristo nagtuman or nabatasan niya ang pagsimba matag adlaw nga igpapahulay. Gani ang mga apostoles nagtuman gihapon niini, buhat 13:14 og buhat 13:41, 42, 43 na mahulay gihapon sila. Meaning nagkeep sila mahitungod sa adlaw nga igpapahulay nga mao ang Sabado. Sabado man gyud ang adlaw nga igpapahulay. Sultian ko na lang ikaw kay basin wala pa ka kabalo niini. Ang adlaw nga igpapahulay Sabado gyud, bisan asa ka mo adto, basta kay Biblia ang basihan. Mutukma gyud nga Sabado ang adlaw nga ikapito. Og ang ingon sa atong Ginoo, kun kamo nahigugma kanako, inyong tumanon ang akong mga sugo. Gihigugma ba nimo ang Ginoo? Say yes. Gihigugma nato ang atong Ginoo kay siya ang unang nahigugma nganhi kanato. So meaning, ang pagbantay nato sa kasuguan sa Dios, apil ang adlaw nga igpapahulay, usa kini siya ka ekspresyon nato nga atong gihigugma ang atong Ginoo. So dinhi lang ta kutob no kay medyo taas ang ato nga pag-Bible study ni ining panahona. Now karon unsa magyud ning usa? Imo pa dayon pagbasa, adlaw nga ikapila. Pito. Unsa man ning adlaw nga ikapito? Ma'am, unsa to? Ngano sa man, ma'am? Salamat kay sa interaction ha. Mas may ganang doon na interaction. Og diring dapitan human naman ta video sa pudta. Ato silang tan-awon kung unsa ilang kahimtang karon, no? Salamat day kayo sa inyo nga pagtan-aw. Salamat sa inyong pagsuporta, pinaagi sa pag-follow, pinaagi sa pag-share ni ini. Ang Ginoo nagyoy mo panalangin kaninyo. Ang Ginoo nagyoy mo balos sa inyo nga kaayo. Bye-bye na. O God bless you. Karon kay nahuman nami, mahuli nami karon guys, no?
So, mga kaigsunan, please follow o i-share kini nga mga video para daghan pagyot ang mapanalanginan niini. God bless ka na tungtunan. Bye-bye.